Di ara kinsay mukaon ani mga katilo. Lami kini ba. Kaso naray buak daot yata niya. Pero dili yata ni daot tanan ay nani hinugdari. Ay gali atong abrihan para makita ninyo. Agoy. Ubir sa lata. Naubir sa lata. Lagom ang subok. Sa unsi dito gapon. Hinugad yun mga katilo, daot. Labay. Ulawan ang tana. Ayaw ba? Lata lagi na mo. Kanay. Okay pa na. Patay lata ay daw tanan lata. Ala ni.